pagpahigayon og orientation og training sa result-based monitoring and evaluation kon RBME approach aron makabaton og kaalam ang mga barangay sa pagsuta sa mga resulta ingon man ang epekto sa mga proyekto ug programa nga gihatag ngadto kanila. Magabalita si Jaira Saludar. Gisugdan kagahapon adlaw ang orientation of training kalabot sa result-based monitoring and evaluation ngadto sa 11 ka barangay sa lungsod sa Rosario, partikular na ang BPMEC o Barangay Project Monitoring and Evaluation Committees nga gilangkuban sa mga barangay kapitan, youth o sangguniang kabataan, mga civil society organizations ug school principal nga gipegayon sa usa ka resort sa maong lungsod, Hulyo 30, 2024. Agi kini sa pag-strategize sa mando ni Governor Santiago Cani Jr. kalabot sa EO number 23 series of 2021 nga engage ang tanang mga frontliners aron mas daling makuha ang mga resulta ug kumustahon ang estado sa mga proyekto ug programa nga gipadagan sa matag barangay. Sumala ni RBME Unit Head Michael Leo Toralba, kinsa mausab ang resource speaker. Unang gipailawom sa maong orientasyon ang anaa sa probinsyal nga pagamahanan paingon sa national government agencies ug LGUs ug karon ang unang higayon sa pagpadangat sa maong RBME approach sa barangay level. Kaya ang atong gituuhan is naaman sila sa frontline. So mas dali nila ang pagpatigayon sa pagmonitor, pagsunod sa dagan ug pagsuta sa mga resulta brought about by the projects nga nabutang sa mga barangay. Kung manginaot ko nga kini magkahatag og dugang kahibalo, no? Kay ang atong gobyerno naghatag ayon og suporta sa mga programa ug mga projects, no? So kini basihan sa matag barangay sa prioridad nila. Pinaagi sa pagpa-implementar sa mga project and programs, no? Kay pinaagi sa RBME diha na nato makita, no? Ang mga panginahanglan gyud sa mga katawhan sa lungsod ug sa matag barangay. Ipadangat din hisulod sa duha ka adlaw nga aktibidad ang transforming monitoring and evaluation practices pinaagi sa maong RBME approach. Pagpausbaw sa project monitoring pinaagi sa social media, paghatag og giya kalabot sa BIS o Barangay Information System. Ang maong mga hisgutan, gituki aron dunay ideya ang matag barangay sa pagsuta sa mga resulta ingon man ang epekto sa mga proyekto nga gihatag sa national man o gikan sa probinsyal. Pinaagi sab niini, makumusta ang estado sa mga katawhang benepisyaryo sa maong mga proyekto. We are trying to work it out nga ang mga strategies ug mga approaches palatable ngadto sa community level, no? Kanang kaya ra pud nila. So most probably ang ma-highlight din is mapakita nato ang dagan sa mga proyekto ug unsay hinungdan kung ngano man nga mag-conduct gyud ta og RBME. Usa sa may partisipar ang kapitan sa Barangay Libuac, Kerha Fuentes. Kinsa nang hinaot nga dunay makatunan sa mga orientasyon ug makabaton og saktong pagsuta sa mga programa ug proyekto nga gihatag silang barangay. Ang mga project and programs nga naabot na mo ang barangay is nakatabang gyud para ma-uplift ang lifestyle sa among community. Tungod niini dili ingon nga wala na ingon nga naglisod pero nakatabang-tabang gyud siya. So, based sa ning programa, kaning orientation, I think it would be the right avenue for us nga ma-check po ang parameters and mechanisms sa mga projects nga hatag sa mga sa barangay kung effective ba siya or efficient. Naglaom sab si Toralba nga pinaagi sa duha ka adlaw nga aktibidad, mas mapalambo ang pagplastar sa mga proyekto tungod equip una kabaton na og kaalam ang mga BPMEC nga makatabang sa pagmonitor, pag-evaluate sa mga programa ug proyekto. Aron dunay ideya ang gobernador ug ang mga ahensya nga naghatag sa pundo kung kumusta dili lang ang proyekto pero kumusta ang ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi tungod sa mga proyekto nga gipadangat sa gobyerno. Jaira Saludar para sa Bayan.